Hi guys, good morning. Back to my channel. Today, unboxing. A few moments later. Yun, sandito niyo sa una. Ambot si Dirman, mana tulog? Bukit. Ay, babaw na doon. Yung kay babaw na ganyan na Ma, ako giablehan ma, manuog ang ito ma. Okay, ito hindi ay. excited ko na siya kay ang iya na, ang iya lagi ko no. Kuy, wa manday ako. Kala ni padang bibi sungag kay daghan kito ay. Diyan ang tag sinon, napalahi-lahi na lang kawa man kuno ila. Wa day ka nunay. Wa oy, wa. Wala sila. Ay, Uy naa oy. Diyan ang sinon wa. Ma, na oy sa ilang wa man. Rilo, wa day rilo. Wa oy, wa. tuig ko ilang sapatos. Karon naa sila mabot. Ambot dire, naaba Kuy kay narabat. Kuy nagpatigbabaw yung bag ni Julia. Ayaw ko lagi si adong ha kay ako di nga dong kay ako. I'm excited. Uy, sana all. Ay, dapat na gyud. Be, nabot na yung gipaabot be. Yan na jud. Sana all. Yan na. Uy, ang bag. Kisa ni Isa man na. Tagmilay. Dili kinsa man eh. Ano na ako? Ay, lang ko mo kuanin. Unya na oy. Michelle. Ah. Laro na ni Loy, imo ni ako lang. Milay. Buhay ko anay kung kang kinsa na iya gid na. Ana na. Nay nga nako. Awa, nagkalalis na sila guys. Dahang mga Ano ba sa mga wakin? Ano man pud din Anya kay ang punon man. Kuan sa jugnan. surot na din. Papunta. Kinsa ba po'y mangangkol? Isa ba sa mga kun ay. Ya, palita ko mo. Hala be, tanawa be. Hari ba? Mo na kayo nyo. Be, tanawa. Sana all. Mura lagi si Dirman. Why imo hakyat kay wala ka diha. Gini ako ba? Mo ba na? Lamay pa mag-hire pa kog lae. 300 kay kada putahe. Sama inyong gigaguptan diha. Ikaw luto. Angay Oh, basta na stove. Stove kahoy man. Basta na stove, automatic kay kumuto. Ay, nakakahoy kay kita kahoy na kay bukol. Ay nako. Be, muluto ko be basta na kalan. With price gas. Unya with Isa man ano? Dili ko magpasuhol be yaga-yaga ra to. Katiya tinudon man. Isukod na na ma. Kinudro na bot. Isukod na kuno na. Di man ka na siya kan kay tindod anay may Yes. ganyan way Oh, dili magpajujuk. Joke, hindi mo yet ang joke-joke. Aw, ang tinuod, di agi lang nag-joke-joke. Pero pwede na tinod.